This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan ng Sanak Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon at uyar kining santos nga misa alang sa ato mga katayuan ug atong iampo sa espesyal nga pamaagi ang tanan nga magkaparian kansang karong Dominguha gigahin pod sa mga pari ug gitawag nato Priest Day sa pagsaulog sa kapistahan ni St. John Mary Vianney. Ano man ang kita sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinulso kita sa atong mga sala. Kay kami nakasala kanimo, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nakalapas kami sa imong kaayo, Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ipadangat ang imong gugma pasayo, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kaluyan unta kita sa Dios samahan makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa
magampo kita. O Amahan, kaayong nga walay kinutuban, among sinugnan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka na mo patalingog yung among mapag-ampo, sa tanan nga nagaday kanimo, pasaylo ang among mga sala, o iuli nganhi sa kinabuhi, o gampingi kami diya sa imong gugma, kini among gipangayo, pinagi sa mga Kristo imong anak, nga buyugaryoban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamog bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastoon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, og makakaon kamog maayong pagkaon, og matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, og panalanginan ko kamo, sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dugay nga masukong ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang kamos mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo. Ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamo, ug gitagbaw mo ang imong kamo, ug gitagbaw mo ang mga tinguha sa tanang mga buhi. O Ginoo, ang kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan.
ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadul sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, o ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahonan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilawom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo, kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni atong dapita sakay ang usa ka sakayan ug miadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo ug namiya sila sa ila mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa kayan o nagpakita niya sa dakong pundok sa mga tao. Giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinunan, miduol kaniya og miingon, hapuna kaayo og awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao og paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo
ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus mingon, dad-a ngari. Unya, iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya, mihayat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot ang mga babay ug ang mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Sigurado ko nga familiar kay ta sa atong ebanghelyo karon, the famous miracle of the multiplication of fish and loaves. Sa atong pagpamalandong maigsuon, tuguti ako paghatag kaninyo og 3 ka prinsipyo binasi sa atong ebanghelyo karon nga ma-apply sa atong kinabuhi. Number 1, knowing, not judging. Ang mga tinun-an ni judge sa mga tao nga kining mga tawhana way gidag pagkaon, kining mga tawhana gigutom, kining mga tawhana angay pa ulion. They try to judge the crowd. Dili lang ang crowd, above all ila pong gi-judge ang lugar. Kining lugara way mahatag nga pagkaon, kining lugara awaaw kayo, kinahanglan nga sila paulion. On the other hand, si Kristo wala mo judge sa mga tao. Wala niya tanawa nga ang mga tao problema. Wala niya tanawa nga ang lugar problema. Hinuon nangutana siya, unsa may naa ninyo, unsa may mahatag ninyo. Knowing, not judging. Sa atong kinabuhi maigsuon, usahay we work on biases. Nagani pangan, kibaw na ta, kinsa na siya. Wa pagay ta nag-ila-ila. Usahay maguna ang atong hunahuna kaysa atong pagpangutana. Importante kaayo nga sa atong pagsaulog karon sa atong archdiocese nga kinahanglan kita mahimong simbahan nga kamao maminaw. Ug ang pagpaminaw naglangkob og pagpangutana. Usahay ka ng tao tungod sa iyang pride dili mangutana. Usahay ang tao nagtuo kamao siya sa tanan dili mangutana. Nindot nga ang pagpangutana is a sign of humility. Ang pagpangutana is a sign that we are interested. So mao nang unang punto sa atong ebanghelyo karon. We do not judge, but rather we have to know by asking in order to learn and to know what is the truth ug unsa poy tinuod. Ikaduha, trusting, not doubting. Sa atong unang pagbasa, gipahinumduman kita ni Propeta Isaias nga ayaw kahadlok. O sa atong ikaduhang pagbasa, maupod ang maong tema. Unsa may makapalayo nato sa gugma sa Ginoo. Trusting, not doubting. Usahay kita magduha-duha man. Sama sa mga disipulo sa Ebanghelyo karon, nagduha-duha sila. Unsa may ati pakaon ani, wa matay pakaon, paulian na sila. Usahay di tamo tan-aw nga kita mismo do na datay gasa, nga kita mismo gigasahan di ay sa Dios ug ang atong gasa pwede di ay nato ipaambit ngadto sa uban. Usahay ang pagduda, magduda ta sa atong silingan, magduda ta sa atong bana, magduda ta sa atong asawa, magduda ta sa atong mga anak. Pero ang
luuyan kung ang atong dudahan ang atong kaugalingon. Magduda ta kung ato ba ning mabuhat, magduda ta kung ako ba ning makabot ang akong damgo sa kinabuhi. Pila man kabuk nato, ubos ang pagtan-aw sa kaugalingon. Kanang gitawag sa English og low self-esteem. Precisely because we want to compare ourselves to other people. And the moment we compare ourselves to other people, there will always be a bigger fish out there. Nga naagi mas dako nato. Og diha sa atong pagkumparar, maubos ang atong pagtan-aw, og di na taganahan mo padayon tungod kay nagduda ta sa atong kaugalingon. Trusting, not doubting. Allow God to hold your hands so that we can move forward. Allow God to carry you in order to achieve your dreams. Ikatulo, blessing, not fearing. Diya sa atong unang pagbasa, ang mga katawhan nahadlok because of persecution. Diya sa atong ebanghelyo, maupod. Di pa uli sa mga disipulo, kay nahadlok sila magunsa maning mga tao dinhi perting daghanaan nila unsa may atong ipakaon. Maigsoon, unsa may atong mga kahadlok karon? Daghan kay tag mga kahangawa sa kinabuhi. Ang mga estudyante nahadlok sa umaabot nga exam. Ang ginikanan nahadlok kung ilabang mapaeskwela ang ilang anak. Ang nagtrabaho nahadlok tungod kay daghan kay mga demand sa ilang trabaho. Ang mga senior citizen nahadlok kay basig makaabot pa ba sila sunod tuig. Daghan tagahadlok. But I tell you, many fears are just created by the mind without foundation in reality. Usahay, maguna-una atong kahadlok nga wa pagani nahitabo. Daghang mga kahadlok hinimo ra sa atong imagination. Daghang atong mga kahadlok nagbunga na tungod kay wa tay gibuhat, nagsige tag imagine, mao nang di nataganahan mo padayon. Remember, many fears are just created by the mind without foundation in reality. Suway og buhat basig wala di ay. Apan ang uban pod nahadlok tungod kay nakasinati na sila og kasakit. And they fear to try again. Some people fear because they tried to how it feels to fail in life. Ang uban mahadlok kay wa ta kay bawog unsay mahitabo. Ang uban mahadlok tungod kay nitagam na sa ilang kasinatian. Apan maigsuon ang atong salmo responsorio nagpahinumdum kanato nga ang Ginoo is a God who supplies, a God of generosity. Dili siya mo kawang sa iyang paghigugma kanato. Mao na importante kayo that we entrust everything to the Lord. Ang atong pag-ampo, mayngon ta Lord, nahadlok ko. Pero sige lang, naamang ka. Kana bitong pinulungan sa Binisaya, nindot kay ng bahala na. Kanang bahala na, duha na ka reason. Number one, bahala na in a negative connotation, nagpasabot nga, kamot may, mahagbong, mapasar, okay kayo, bahala na. But the positive understanding of the word bahala na means that bahala na ang Ginoo. Hopefully, the moment we express bahala na, it's not something negative. But it is something positive that after all my hard work, I entrust everything to the Lord. Nga moingon ta, bahala na ang Ginoo. Mao nga sa atong pagpadayon sa atong Santos nga Misa, tulo ka butang atong hinumduman. Knowing, not judging, trusting, not doubting, and blessing, not fearing.
manindog palihog. Nagato kami sa usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Ginaksamahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Ganak dili binuhat og sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tawo alang sa atong kaluwasan mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawas si kanay Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa cross ug ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug galingkod sa tuo samahan. Mobalik siya ang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak gisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Ginoo mihatag kanatong gikan sa langit sa ingon motuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita aron pangayoon nato ang lig-on nga atong pagtuo diha kang Kristo diha sa pag-ingon, Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mamahimong epektibong ilhanan sa dalan paingon sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis agig paghusay sa mga panagbangi ang mga kanasuran makabaton og tinuod nga kalinaw magampo kita sa Ginoo. Nga ang Pangulo sa kanasuran mopakanaog og mga polisiya nga kanunay magtuboy alang sa kaayuhan sa tanan magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo mohupay sa mga masakiton, sa mga nagatubang sa ilang mga kalisdanan ug ang mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Nga imutang isipon nga tako sa mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw ng adto sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makasulod sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa mga mahal, gipadala mo ang imong anak nga nagpakatawo sa bulahang Birhen Maria. Matinudanon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon nga siyang mapaila ngadto sa kalibutan kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ay
May subakamo kamo raking sakripisyo dawat sa Dios samahan makagahom sa tanan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, o gitugot nga mga espirituhanon nga sakripisyo, magimunta ka namo nga gasa nga tunhaya lang ka namo, kini nga mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayawing makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami gikan sa kamatayon nga dayon. Gisalikway sa tao ang pagkikigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa maangel mga santos na langit, nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa imong walay hunong nga pag-awit. Santo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos si padalay mga Espiritu. Ara pagsantos ni mga gasan, mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pasakit sa kaugalingon, miko sa upan, salamat kanimo, mipikas miyata niining adto sa matinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, may kuwas sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hato nining adto sa matinunan ug mingon. Dawata kini o panginom kamong nga tanan gikan ini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron ang paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo man, liningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugay mo kami giisip nga ngayan, nga mga tubang ug malagad kanimo.
Himuang kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, bagkayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinunupin ginawa mong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga maimpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinunupin sa mga maigsuon nga nangamatay, balaumon nga mabanhaw sila, huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada sinantanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, hibawa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magapakita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug manayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kaya sa Kristo na kasay mo mga apostolis ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala ko ni pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inigsunay. Cordero ng Diyos na nagalis ng
Kini ang kaderos sa Dios nga wagtang samansala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong pagpanguli, atong hinumduman ang tulo ka prinsipyo nga gipahinumdum sa atong ebanghelyo karon. Una, knowing, not judging. Number 2, trusting, not doubting. And number 3, blessing, not fearing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyong Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Give thanks to the Lord, let us sing songs.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.